Kini ang Atraka Balita 943. Balita kagapong adlaw. Wala madayon og atungha ang pangulo sa Negros Oriental Provincial Hospital sa wanan sa Junta Probinsya. Bisan aduna nay pangutanan lambigit sa pipila ka isyu sa Provincial Hospital. Ilabi na kay ana sa gawas ang mga pasyente na nga tulong. Nahinumduman nga human sa kalag-kalag unang sesyon nila. Ilang imbitaron ang Pangulo sa Provincial Hospital apan sumala pa ni Negros Oriental Vice Governor Edward Mark Macias. Ila pa kining girefer sa Committee on Health sa Provincial Board maos nga si Board Member Jaka Rimo. Si Vice Governor Macias nagkanayon karon na sunod nila nga sesyon Lunes Nobyembre 15 ng tuiga alas 9 sang takna sa buntag. Anang adlaw makiktigom sila sa Pangulo sa NOPH. Gani aning tayma nahisgutan ang pipila ka mga isyu sa hospital og laing hisgutan ang pagpalit sa oxygen tank nga mobalor kini ga 8,000 matag usa apan wa pa kini sulod. Oh yes, na invitation among gi-refer sa Committee on Health. Karong Monday mag-meeting in the morning at 9 o'clock. Diri sa amo kay na-request na mopalit og oxygen tanks. Kasabot na karong panahon na sa COVID, nginahanglan tal oxygen tank. We just want to make among gustong klaruhon ba. Kay ang ilang gipangayo 8,000 pesos kada tangke. Walay sulod tangke ra. Mopalit siya. So unang pangutan-on din ha pila gyud kabuk tangke nganong nginahanglan pila gyud atong kinahanglan tangke. Kanang 8,000 sakto ba ng presyo ha? Og number 3, og naay paliton basog di na ra putak kinha pwede mo refill. Dili pwede sa uban. Ina na ba mga pangutana? So akong giinan sila, let's work on this fast kay kinahanglan man na. That's why on Monday kabuntag mag-session sila og unsay mo gawas ato, hopefully by Monday afternoon ato na nang ma-data. Kini ang Atraka Balita 943. Si Negros Oriental Vice Governor Edward Mark Macias eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinagapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.